nangilin eh. Hello, good morning. Thank you Lord. Thank you sa kasas kinabuhi. Kalurat patang mataron. Nakalakaw-lakaw na po ko. Baklay na po ko. Na po na yung maingon nagasan ako katunong. Sagdira. Baklay na masugudan ni kay kumutrang ko kanunay. Pagaris. San isid napad naraw labay ko ani. Wow, 5 piso kapagod klase na yarapod bugot-but na po nang nakikitaan ng asa na po ko para lamdang nag-ilang kubo dito wala diha tapos pikas de gibalhin balis pikas walang tambayanan anam naghakot ilang manok halagang mga binuhat sapatos halagang sapatos to 5 minutes later. oh diara Mother Dear oh guwapa kaayos madam di elementary ha first year high school na niya jarabi dali rabi no ha dali ra kaso sa una grade 4 pa ka karon manguyab na pud ni dia bitaw oh sige na first ano sila misa una maligo una mukaon oh nagsudas madam oh. Hoy, aboyador, pagdali. Labaw, ikaw pagdugay-dugay. Ito na. Buka lagi ba? Si Zara Pura, sa ni dugayan. Helmet. Kuya Limtan, helmet ko no. Let's go. Bangan sa buhok ni mo, be. Wala ka nagbangan. Ha? Nagdakag bangan? Ha? Tali ba tali? Oh. Baon, bye-bye. Bye. 5 minutes later. Nilis na ko sa mga budget. Kapag mga undas na ulan. Bilisan o kuhan, budget. Ilang kuhan, sila ipadundan ni.
Basta kang lilisan og hapin. Pati mga habong. Ito po, kapangilis kay matug klase ha. Way klase din yan sila. Kung tablig panghinlo ka ng mga sila. Ito ka. Ano na. Sinis na kung kuan. Bago na ni. Kaya kaagin na kuan. Ang pada bulan pinlo unsa. Hi, hello. May palis. Dahil palis na. Dan ako silong. Bitaw kay ganiha kay kuan ko lang arrange ko sa mga salina. Namilo ko. Diyan, nilis ko mga punda with shit. Nakatuwa naman na hanang isa kastas karon sa tagawat nga kuan. Sa ko silong man nilig sa ko silong. Nanapod rin mais. Nanapod rin masuko. Bitaw. Kamusta day mong tanan? Labi na mamiling ayok. May hapon, ma'am. Ma'am Siri Ulrich. Kamusta? August na. August 11. Hapit na di pag-adlaw sa akong kuan. Birthdayhan. Karong August 13. Tao. Malagay masuko. Wa ko nilabot. Nagtarang kong trabaho. Nalapog ko dari ingin na po ko. Nag-video-video na po ko. Mura ko na kong na-dessert. Na ako na ko daot ko na ko. Hi, sana all. Nga ko kadaot. God bless na laman sa nag-istorya daot. Salamat sa imong Salamat sa imong pag-BIBI. Sa mga taong mga ansakay diyang pagtanaw na ho, daot kuno ko. Okay, salamat ka do sa imong pagdaot na ho. Kalos Ginoo bisag daot ko puro update pa po ko mga manikay sikay. Nanga pa po ko Ginoo.
Nagano pinangka ko sa Ginoo bisan pag bis naging tuig. 2 years kapin ning labay na operahan man lagi ko sa mga taong ningan nga paano ko no. Wantahin ko no po pa hinon pag kuno ko noon ko mamatay nga na hospital man pero thank you Lord. Salamat sa Ginoo ko pasag sa Ginoo. Kay bisag na karanasan to na hang kahimtang pero nakasurvive gyapon ko sa kaduhang kinabuhi. Salamat ka sa Ginoo. Salamat ako sa Ginoo nga nakaluwas ko na itong tuiga. Kaya na may naingan na nga daat kuno ko sa naol daat. Kita-kita laman taon dya. Ay sa pakusilong na ko'y buhaton. Daat. Alan nisnisan. Malong palis. Daat balaw ko. Bilma Makabalo. Kamusta magkadiyan yung panahon diha o diha sa Quezon City. Mampilis sa Taghap. Kamusta? Kamusta mos? Daat. 6.5 hours later. Okay, pakot na eh. Hello, good morning. Lagi. Mahada ning duha dia. Saging. Nawas din. Kamay sa ngayon din. Pag ito, pagsang kaon. Malas ko an. Mami. Maho kuya. Oh my God. Dale. Ah. Ano na ako? Ikaw ang malilihan. Teka ako, yawarin mo na. Masay mo ah. Oo. Mahaw. Ay, iwan eh. Isa ito sa pulis ito eh. Iwan eh. Isbanto na ito dahil. Hanay trabahante. Takpan mi na mahaw. Narinig Yan mo ang mga pinto ni Erlin ha. Ha? Teka ako yan. Ay, mukha? Sige. Sige, kanon din hapon. Dito ko sa Gagano. Kanina ko, ano yung gito? Kasi nga pintor, Mr. Hangad. Ha? Shout out sa mong pintor ha. Victor Hangad. Victor ba? Tuga. Ganyan. Ganyan. Oh, Dito ba ano to? isa may Victor. Gusto mo na yun, gusto green daw. Ay, ko ba na? Arlen to, Arlen. Asa magkamako na daga ari babaw? Magkuhan ka o nagar mag sana ba sa Siya, ha? Kailan dua? Kwarto. Pada dun sa kaming pamahaw. Kaya namin nanay trabante. Kami ay gamondang, nagaging. Leo, ang dami dahil. Ang pamahaw, bulanghoy, saging, gilamos, buwad, pinunuan. Ay hilin, kamo ng saging, kaning alisya. Bulanghoy pod. Pagdagsag hindi, uli Garcia dahil. Siya. Kontrag. Gusto din na mo kabit sa kanaway, kaya kapitan din na. Di mataon ang tagitire. Tuwa mo na restaurant na gano'n. Mo na ron. Bale. Bitan may sisiyon na rin. Agka mo gargarit sila mo? Imo kuya. Wala lagi. Mataon to ko kay ang dublihon. Isa rin gagawan nila yung rin gagawan ba? Ano man sa mila po human naman. Wala lagi. Di na lang ang tagod ko anon. Hindi na ko ano, anto na sigawa si Juan. Mara lang taron. Dili na ta makapataod ulit sila dai. Wala hindi ko ni sigawan. Gawad. Sa may Re. Re? Ligan? Okay. wa man lami na nga na. Wala may lagi. Dumot. Dumot man. Dumot. Chato din sa wala, hindi man.
Hindi kay... Apilon din ng tubig. Wala may lang nga ng pamagi dumot man. Eh, tawaan na, tawaan na. Taka na eh. Guman na man na. Sports ra ba?